This is the story of a girl named Rapunzel. And it starts with the sun. Happy birthday la. Salamat sa tanan nga imong gihatag sa ako ang mga pag-aruga, mga pagbantay sa mga panahon nga gamay pa ko na antod sa hinda ko nako. Pasaylo ako sa mga nabuhat nako kay kabalo ko. Ako madlungon magyud ko pagkabata. Pero andam ko magbago sa ikamaayo sa ato tanan o naot lang di ka magbago bisan pa may katiguang na kita kaya naman kita mo payon nga pagkabata atong hinay-hinayan gamay ato ang pagkasaputon gamay naot ko nga daghan pang birthday nga moabot sa imuha o biskay nga paglawas karong adlaw walay mong i-cherish ang panahon nga ingabot ka sa 79 anyos o happy ta karon happy birthday.